Eh, natubod na? Ote. Mo nang ginano ya. Nga maski naman tamat lang bala nagagana bala. Kaysa magtinumpok dira. Hello guys, good morning. Good morning, good afternoon ani. Maulan naman no. Ya, panglimpyo si Papa Jojo. Panglimpyo si Papa Jojo sa kanal dinamo sa tubangan kay na-stagnant ang tubig. So busy siya. Sunday. Oo, nagtubod na saga. Pinadalaga ng tubig. Sobra ka lukit guro dag sulod. Nga may ginangtan pa to sa ako. Wala naman ba't may ginangtan. Kaya pangita mo pa. Yan no. Hindi pagkano sang pala eh wala ka to sang daw another kinugkoy-koy nga gamay para makoy-koy mo. Nakaigo ang pala da. Para siya mo na guro tiga. Ginakali mo may bato. Nga ano na bato? Nga bato? Kamutabi? Hindi mo siya makuha mo. Nga daw nagsupon, amo na siya. Nga may nagsupon ka. Supon niya. Naguro hindi ka lagi. Ay, agi lang nung Hindi ka kagi.